RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Tagwalan ko ninyo sa pangan nga Robert, 33 anyos. Minyo og may usa ka anak. Taga Gihulngan City, Negros Oriental. Punto medical kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Murag na-depress na gid ko ini. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Noon sa kuniston niyang ma? Gi-dialysis na ko nooy, Robert. Uy, kuyawa gud. Kuyaw yun. Di man ka, dako na kuno sila o gasto. O gasol kuno kaayo ang magsigig pa dialysis kuno ay. Oo, nakadungog sab ko ana. Ay, kulbaan sa inong kukapilaan na da. Oh, nganong kulbaan man ka? Nga si Tunying man ang nasakit? Ito ka naman sab ko ng akong UTI ma. Ang saingan. Uy, ala, di man na Robert. Kay lisod ang magkasakit karon. Ilabi na sa imong sitwasyon nga naminyo ka na ug may anak na nga nagdepende sa imong paningkamot. Na, kinsa na malang unyay mubuhi nila kung masakit ka. Pustogil ka ma. Pagsigig inom og tubig do, kay basig maunsa ka. Asa ka, Robert? Nagsulob kang good ng rubber shoes ni mo nga buntag sa'yo pa man. Ug nag-shorts ka lang. Mag-jogging ko day. Ha? Kahuna-huna oroy ka, anak, no? Kaya gusto man kong healthy. Dili ko gusto masakit. Mabagunay tambal si UTI, uy. Apil na. Kay, mabitaw nga nasakit ko kay dili ko physically fit. Medyo, may dako-dako na sa mau nga mag-diet ko, mag-exercise ko. Oh, ikaw? Mama ka na makaayaw ni mo. May lain pa bagod. Bisan asa nga mga online post. Mo gina atong mabasa. Ang mag-diet o mag-exercise. Sige, lakaw na, uy. Kay mohayag na unya. Mutrabaho pa biya ka.
ko na itong lawas karon. Buyag pre ha. Ako may ganing gihaguan. No pain, no gain bali. Dalian mo gamay sa. Ikawas nga nag-diet ko, nag-exercise masan ko. Sige sab ko inom og tubig aron gid nga ma-plus out ang atong mga toxin sa lawas. Pero ayaw lang palabihan na, bay. Kanang lawas sa husto na na. Kay basin miyag. May side effects na ba? Speaking of side effects bay. Kanarang murag kabuhion ko. Natiaw mo na. May side effects lagi na. Labi ka nang imong masubrahan. Bayain Bisang usahan ako paningkamot pa makatuog ko. Di bagi ko makatuog. Mao na kani ang giingon ni Bay Donald nako. Nga side effects sa akong pag-diet o exercise. May kadlo ko nga masakit. Mao nga naning kamot unta ko og sige ginom og tubig, diet og exercise. Pero may mga gipamati na mahinoon ko. Pirmi kong kabuhion. Og dili ko katarong sa pagkatuog. Usahay, makatuog ra ko og tulong ngadto sa 4 ka oras. Ug kun makamata ko, maglisod ako sa pagkatuog og balik. Mao to nga giagnin ako sa kong asawa nga magpa-check up og doktor. Ug unya, patay kwarta, uy. Naibaw kung dili na mo ay hinungdan, uy. Hadlok lang gid ka magpa-check up og doktor. Buang nga sa bitaw, Mao gani unta to nga nag-diet ko, nag-exercise ko. Aron nga di ko masakit. Sakit ang noong ko. Mientras ka ng pagkatuog pa lang ang problema nimo, ato nang dalion og patanaw sa doktor. Ang kwarta lagi. Ay anha lang utas government hospital, good. Wala man ay bayad ang pagpa-check up diha. Tamba lang unya itong paliton. Ay, sige. May tambal kong iresita nimo aron mamaayo ang pagkatuog. Unsa man na, Dok? Kay among paliton. Dong, murag pila na lang kaadlaw sukad kang nagtumar sa sleeping tablet. Murag maayo na kay imong katuog daw. Taluin sa Ginoo. Pero nahadlo ko ini, day. Nabasin, ma-dependent ko ini. Kay, gisuwayan ako nga di mo tumar ba? Di pa sa kumakatuog. Unsa? Day. Niyan ako, day. Dugay lagi kang nauli ron. Hapit ko private doctor, Nagpiresita ko og laing tambal para makatuog ko. Ha? Di na ko atong una na akong tambal. Nga, og dili ko makatumar, dili sa ko makatuog. Unsa nang sa nang tambala? Giresitahan ko og laing tambal sa usa ka private doctor. Apan wa nimo epekto nako. Dili gihapon ko makatuog. Makatugon ta ko atong una na akong tambal.
Pero, o di na sa kumakatumar, di ba sa kumakatog? Ang akong mga pangutana, mao kini mo sunod. Walang pangutana. Tungod kay may UTI ko, nag-healthy living na unta ko. Magsige og inom og tubig, og nag-diet ko, ganyan nag-exercise. Apan, kabuhion ko, og di naman hinong ko makatog. Gano'n makato? Ikaduhang pangutana. Mga tulong to sa 4 ka oras lang ang akong tuog. Kay ug makamata ko, maglisod ako sa pagbalik og katuog. Unsa man ni akong gibati? Anxiety ni siya o depression? Ikatulo pangutana. Ang unang doktor nga akong giduol, ginisitahan ko og tambal. Aron nga makatuog ko. Makatuog naman tuod ko pero ug di ko makatungmal. Di sa ko makatuog. Di ba ni maka-addict o ma-dependente hinoon ko nining tambala? Ikaw pa to katapusan. Miduol sa ko private doktor o girisitahan ko niya og laing tambal. Pero wa may epekto nako. May lain na bang tambal nga makaayo nako? O bisan food supplement lang unta to? Unsa masab? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Robert. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga akong suliran. Ano sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa iyong mga medical problems, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayad, Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan kanang adlaw mo kini nga holding on to anger only deepens the wound. Kinahanglan pakita ka suko nagkahuman wa na. Kay kung mapugong-pugong ka, puno mabutoy mong dughan. So pakita normal na sa ato masuko taog na angay kasukan. Pero lang pug panukmag or pamusil og tao diha na. Suko lang ka. Pakita suko ka. Wa may tao tayo di masuko og the belt na pod, no? Og gina. Normal na masuko. Okay, ang ato magtatampong na lawa si Robert, 33 years old, taga Ginhulngan City. Si taga-ilan ni Binji Tangian, no? Maminyo ni siya, na usa ka anak, taga Ginhulngan City, Negros Oriental. Musta naman dahil mga taga Negros Oriental, no? Bagulang ko diya sa Dumaguete City, no? Di ako ituyo. Okay. Unang pangutana, sa may mga taga Negros akong kaila. Musta naman dahil si Nicar, Navarro, Basiluti ba to? O mga taga Mual-Bual. Musta naman si Mamblisi Kamumot diha sa Barili, na? O mga taga Milanilla, Negros Oriental Broadcast Association member si Anthony Magunsay nga kaila ni kanhi Cebu City Councilor Eric Espina. Gichat ko ni Councilor Eric Espina na ko sadak i-greater ko ni si Anthony Magunsay, no? Nga taga Negros Oriental Broadcasting Association member, no? Kisa pa man yung uban akong mga kaila, na? Si Kuan, Miles Gonzales, Givins o Jalayka, mga mata pamilya sa Danau, mga paradyang pamilya sa Compostela, mga taga Lipata Milanilla, no? Usahay ro ba niya, ako ro ba niya silang magkulang atensyon kay dugay kay tamo si si Gingging Salimbat, Rosalim Ulan-Ulan, Maricar Makapas, Chowhang, Nisa Munsur, manaot nga mga baraga pamilya sa Lawaan Uno Talisay City, no? Musta naman mga taga NA shooting range da sa Garing Konsolasyon, gidugay na ko ka balik diha. Musta naman si Roxanne Mayol o si Remedio B. Mayol nga taga Argao. Birming maminaw ni si Remedio. Nikki Ninan Ariel Ralph Campo. Musta naman ang kinabuhi. So going back to our sender, si Robert, punto
medikal. Unang pangutana ni Robert nga taga Ginulngan City. Tungod kay may UTI ko, mag-healthy living na unta ko. Magsige ko ginom og tubig, nag-diet og exercise ko. Apan kabuhion og di naman noon ko katulog. Ngano man ni? Daghang rason nganong dili ta makatulog, ha? Maghasol sa tungunahuna, uncomfortable ka, yadapak na naamang ka kay UTI, you need to take antibiotic. Pindi sa bakterya nga na diha. So, may mga antibiotic nga makapatay ni mga bakterya, mga amoxicillin, azithromycin, sa pamanay mga antibiotic, doxycycline, basta kay mga silin. Di bitaw. Amoxicillin, azithromycin, doxycycline, these are mga examples of antibiotics nga makapatay aning mga kagaw sa urinary tract infection. Commonly marketed as Bactrim, kining mga sulfamethoxazole, no? Ano ang mga imnon, of course with the guidance sa imong attending doctor diha sa Ginulngan. Kaya kung balikon, kini mo kung pag-inom og tambal, magdepende man as dosage. Manay 250 mg, 500 mg, magdepende po sa dosage frequency, no? 2 times a day ba, 3 times a day, and then for how long? So, ayaw pagtuo nga, minom ka karong antibiotic, nagkaugba, huwag tang na imong UTI. So, daghang rason, nganong dili mo ka makatulog, you might have some problem with your melatonin. So, kaduhang pangutana, mga 3 to 4 hours lang ang akong tulog. Kay og makamata ko, maglisod na kog balik og tulog. Unsa maning akong gibati, anxiety na ba ni o depression? Well, sa akong naibalan, kining definition sa good sleep is when you wake up the following morning, you feel refreshed. Now, may mga tao, upat, di oras ng tulog, pero recharge kayo, napuitag 9 hours, 10 hours, pero haggard looking ka po the following morning. So kung refresh ka, okay na rin mong 4 hours. Yung anak mo siya mong kinatugan sa unan, eskwela pa may medicine, dagang kayong exam nag-augma, buhi pa may hantod karon. So depende na. I don't think so nga, yung anak lang yung kahangtod-hangtod. Maybe you have suffering from, possibly anxiety because you have urinary tract infection, no? Kung na-infection ta somewhere, anywhere in the body, apektuhan po ng imong metabolism, tanan, yung homeostatic functioning, no? Dili normal. Ikatulong pangutana, ang unang doktor nga akong giduol, giresitahan ko og tambal nga Rivotril aron makatulog ko. Rivotril is clonazepam, 2 mg, no? O nakasagara, halos kada adlaw ko nagresita ani sa akong mga pasyente. Makatulog ra tuod ko, pero kung di ko mutumal, di man sad ko makatulog. Di na ba maka-addict ng dependent kaning tambala o mauna naabot kay psychological o physical dependency. Wala nga akong i-advise sa akong mga pasyente nga gitagaan na kong clonazepam o Rivotril. As much possible, you take it only as needed. Ayaw gyud yung regular na gyud nga kada gabi kay madependent ka. Psychological effect, tuo ka wag kainom din, po ka makatulog. But you need to take the antibiotics para matambalan ng imong UTI. Kapag ito katapos ang pangutanan, nidool na sa kong laing private doctor, bisitahan ko niya og sleep well. Pero wala man gyapon epekto nako. May laing kang tambal daghang laing tambal, no? There is akong clinic garan akong resita. Okay, kayo na ni mga Rivotril, mga Prosapin, mga Ketiapin, mga ngan. Ang paborito gina ko kaning Zolpidem or Stelnox. Pwede na siya. Pwede siya kamo inom og kining makaparatulog lang, kining mga antihistaminic. Pwede ra siya na maka-induce mo nag-sleep. Milk. Inom ka og milk because ang milk na ay tryptophan nga one of the essential amino acid nga maka-induce og sleep. Ayaw ginom og coffee kay damor kadi makatog kung coffee ang imong imnon. Okay? Can I sleep well? Okay naman po. Pero if you cannot sleep good, you may take a lukewarm bath. Tapos you make your eyes tired by reading or watching TV. Yan, panal lang po nga mga abot yun ang time nga katulgo na ka. Bata pa man kay ka, Robert, 33 years old, no? Ano ko nang abot na ka senior citizen nga edad, kay ubos man ang melatonin production, o na mo apektuhan ang imong pagkatulog. Pero ikaw, bata pa man ka. So, mauto ka kay kasugyot ni mo, you drink milk before going to bed. Nya,
do a light exercise every day para sa nga move sa imo mga muscles, ha? So, tinod na siya maka psychological dependent ng Ribotril or clonazepam. Alright, so now nakasabot ka sa mga speaker nimo o ngadto sa Robert, no? Ngadto sa libuan millions yung naminaw sa itong programa kini nga kong suliran. Ako si Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Bathan. Thank you very much sa inyong tanan. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat o maayong